Dili ka maluoy sa kuha, Kimi. Sugta na ko ba? Dili lagi ko musugod sa imuha, pahawa dire. Lo! Asa naman po yung taon to si Kimi, oy? Dito ko gikan sa ilahang balay. Wala siya, tagaan na lang nako sila. Wala si Kimi. Astilan ni style ni, oy. Asa man ang taon to ni atong Kimi ha to? Oh, paita. Uy, to ara. Naibalay, tis nga nang nagpangutana ni ug nakabantay ba silang Kimi? Ayo. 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 Unsa man? Uy, Uy, ikaw man din na Kuya Kardong. nalagi ka diri, Aji. Alangan ako man ning balay. Unsa dito yun nimo, Kuya Kardong? Ay, mo din yung balay, nakabantay kang Kimi G. Dito mo gikan silang balay, wala man gud si Kimi. Ay si Kimi, naman diri ah. Ay sus, daan ko palagi. Dili jud mo magbulag ba? Palihog tawag Kimi bi. Ay sige sige, ako sang tawagon ha. Gain na ko sige pangita na ara man day siya diri ah. Oh, ikaw na pod. Ano nibalik naman pud ka diri ah? Dili lagi ko mo surrender, Kimi, pangitaon jud ti ka bisag asa ka mutug pa. Dahian nimo ulo ay kapila man ka nagihingnan nga wala ka na koy gusto sa imuha nga ano, sige pagbalik-balik sa kuha. Dili jud ko makasabot, Kimi, kay wala pud ka nakasabot og unsa ang akong gibati sa imuha. Ikaw ra perminti ang nasa kong una-una og kasing-kasing nagawas-awas akong gugma, ako lang gipugngan para sa imuha. Sa luron din na nimo baldi imuhang gugma kay nag-awas-awas naman ka ha. Wala ko nagyaga-yaga, Kimi, wala lang jud ka kasabot og unsa ang akong gibati sa imuha. Ngano maghilak-hilak man ka diha tanawa nag-action og ulan. Bahalag mapasa ko diri sa ulan, Kimi, sugta lang jud ko. Ay bahala ka. Bisag pa magkurog ka diha di jud ko musugot sa imuha. Sige ni Kimi, bababasa na ko sa ulan, Kimi. Dili ka maluhi sa kuha, Kimi. Sugta na ko ba kay buto na nagperte ba tan layo akong giatuan ba muli po ko syudad karon. Wa ko'y labot makaiso kung ani diri ah. Uli na dito. Kimi, maluhi ang taon ka sa kuha, Kimi ba? Sugta na ko. Dili lagi ko bawa diha. Lako na dito. Unsa pa kulang na ko di ay para sa para sugto lang jud ko nimo. Kumpleto man ko. Wa ko'y labot bahawa na dito. Wala lagi ko feeling sa imuha lagi. Wala jud kay feeling sa kuha. Wala lagi. Wala na hawa na dito. Hawa na. Bisag 1% wala jud. Hawa na. Taman-tawa ng Lakaw na. style ni oy. Sugta na ko, Kimi ba? Dili lagi ko ba? Isa man tao ni oy. Sugta na lang na Kimi oy. Ay, bahala. Dili lagi ko. Uli na dito. Tayo. Pwerte na lang kong basa ba? Uli na gani dito. Unsa man pud na? Up, tugta na na. Dili lagi ko. Anong dili man gyud ka? Lakaw na dito. Oh, pagpantong ko. Lakaw na. Oh, Unsa wala na. man na oy? Tagpo man na Kimi. Lakaw na dito. Sige lang, Kimi, dili ko mo surrender para sa imo, Kimi. Balikan ra gihapon ti ka diri ah. Isag isag asa pa ka mo adto pangitaon jud ti kag taman. Hoy dong, Sige wala lang, kay kay- karapatan mangita sa kuha. Di, di ta kay kung sa hawa diya ay, ay si panggunit diya. Hinahinayon ra ti ka, Kimi. Ug panguyab diri ah. Para lang jud sugton ko nimo. Bisag pagka sa kagatos ka manguyab di jud ti kasugton. Hatagan di kag panahon para magunahuna para sugton lang ko nimo. Asa pa ti kasugton, bahala ka diya. Sugta na na Kimi, dako na kay ulan no. Gina, Kimi ba, dili ka maluoy sa kuha, Kimi? Sugta na ko ba? Dili lagi ko musugod sa imuha, pahawa dire. Wa na yung taon, saradaan ang taon ko bintana ning style ni. Basa-basa na lang yung taon ko sa ulan. Ay, kapait na lang yung taon ni. Ah, bahala na. Ulan ra ni. Basta nga kuha karon. Gugma na ni, basta gugma ng istoryahan. No retreat, no surrender. Sunod balik, balikan ti ka, Kimi, ay kabala ka, Kimi. Bahalag ulan, tulungon ti ka balik ya.